Usa ang angol human nasunog ang usa ka balay sa usa ka subdivision sa Cagayan de Oro City. Danyos mikabat sa 300,000 pesos. Si Cyril Chavez sa detalye. Kita kining bagang aso diyang miulbo ang sunog sa usa ka balay sa usa ka subdivision sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City pasado alas 4 sa hapon adtong Miyerkules. Sa kadako sa kalayo, paspas nga gilamoy ang ikaduhang andana sa mong panimalay. Dali sab nga miresponde ang BFP sa lugar o gilayong napakgang ang kalayo. Matod sa tag-iya sa panimalay, iyang anak lang ang nabilin sa balay diyang nahitabo ang sunog. Base sa saysay sa iyang anak, pasado alas 4 ni atong tungura, gion matud pa niya ang plangka sa kuryente aron mo gamit og washing machine. Diyang nakasimot siya og baho sa sunog. Diyang gisuta, iyang nakita nga nagkalayo na ang usa sa mga kwarto sa balay. Tungod sa hitabo, angol ang anak human gisulayan pa niini og palong ang kalayo. Hinoon, ana-anak kini sa luwas nga kahimtang. Na-slide pa gani siya, pangos-pangos ba? Pa ko ni kunong bunalan o ganang dapta sa o ganang unlan. Madala. So, mo to nga, murag hinggawas na siguro siya. Hinggawas, kaya lain naman, pangos-pangos naman siya. Tungod sa sunog, naabo ang ikaduhang andana sa mong panimalay, samtang ginakuha na lang sa tag-iya ang mga kabtangan nga pwede pang mapuslan. Sigon sa BFP, gisaka sa first alarm ang hitabo og mikabat ngadto sa 300,000 pesos ang natalang danyos. Cause of fire kay kuan sa pagkakaroon sir, under investigation pa siya. Ang akong mga investigator is kamulot og kuan kuha og mga ebidensya dito, ebidensya og makuan sworn statement no dito sa mga kuan witnesses. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.